Wala tuwa doy. Wala hayang oy. Ba, pasakay ta. Ganahan pa ko gyud kiyo doy. Gusto di balik. 1 2 3 Murag feeling na ko mag-enjoy ko. Feeling na ko kay mag-enjoy ko kay daghan kay nana oh. Talabida. Ay, di lalong shopping. Lalong gapon gayo eh. Ang excited. Lalong man di ay. Pili, free na siya ma'am oh? Ah, salamat. Free daw. Na, gawa. Mas lalong dito. La. Sige. Sige na. Ipaan, di ka balong sa lalom. Hapa ba? Unya na ka ha. Ingaog sa akin. Hawas lang. Hawas lang. Hasbog lang. Ala, dako manggod kay kaping. Diri ka dapat oh. Dili ka dapat. Ibutang ko rin na siya sa tunga ping oh. Pagtarong pot. Darong pod. Sakit na ba oh. Tagsamutan ay. Aroy. Isulod daw na oping masulod magud na siya. Ni siya masulod. Magud na sa bukid oy. Aw magud na sa ginuman. Ano sa babidaha oy, wala mi. Aman tong padol ray. Padol. Aman, to sa ilalom siguro. Wala. Ito bang sagod? Oo. Kapuyon jud kada imong trabaho ba? Picture man siya sa video ko. Model na mo oh, di ba? Oh, murag kuan. Ginoo ko. Ikot lang ga. Wow. Ikaw na. Nagitas. Sige ga, lingkod ga. Sel, picture sa Sel. Siguro kag Sil kasi kay di na ta ka video niya. Sa lalom kayo guys. Sa Bugsay. Oh, di ba? Kita mo sakay ane, kundi ko mo sakay ka besi. Sige, go. Sakay ka. Anya na kay matuwang pa lang ko. Diway akong cellphone. Bahala. Ah, di ba nindot ki siya diri oh. Nagadalan ka mo katong kuan lagi oh. Ugali unta tong kuan nag cellphone. Oh, sayang. Na anya. Luya uy. Ay na. No? Unya na ka. Be, ligo na be. Ngano lagi screenshot na day na. Kuwate mong barko
Ping! Ay, Gian! Janila, Gian! Kayo mo dra. Kaya ako, di ko masakay ka ba? Ulog ako cellphone na. O, sige, kay... Uy, ako cellphone, Peng! Matiway ako cellphone! Gusto ko, buhigna na rin. Agad ako, upo ko. Ay! Asam, Asam mo dali. Kada, kadaog jud na nimo kay ngano. Kay dako man na. Palayin ako. Gusto ko mahigda na rin. Oh. Sige ako. Sige. Hanga, ban ba? Hayang. Nagtawo na to na inyong trabaho. Pero ito ang amuhang idea. O, sakto ba? 5 minutes ka. Nagtawo na to na ron. Na. Sige, plano ninyo god. Sige. Ang ulo ninyo hama, pan sa binto patay. Ano? Kaon jud ang ala, kaon ang ala. Ay, ba't mag... Sige. Luna. Basta. Rinis mo na. Sige. 1 2 3. Ano, gamay. Dili na gamay. Sige, oo, sige na, sige. Sige, ako pagod. Dili ako. Marami ka support. Ay, support. Lalom dro oy. Noong Jesus. Gago! Malumos ko! Oh, be. Screenshot na to na niya lang. Ikaw na, Burbrek! Oh, screenshot na niya. Ah. Welcome to My my vlog welcomes you! Nara pang screenshot na niya. My vlogs! Dili banda para man makita. With S, my vlogs! Sini mo tuyok! Ayaw kayo. Uy, mo lumag na pili! Sinira na mo! Wait lang. Bali. Hi! Lord Jesus, Ginoong Jesus. Oh my God, wala na siya. So, muta ka dala og kuan. Oy, sayang. Langoy. So, Feeling kayo na. Dili gid ni sa Ah, tawa. Og unsa ka feelingon? Unsa man? Kumusta man imong sunbathing dira? Dili ko mag bra oy ko. Ako bit ang bilbil mo kay galiw-liw. Oy, sa mo tag ako to. Yatag. Na ana ra kay. Dili ano ko paingon. Kami ra jud nangaligo. Unom ra mi kabuok, kapil ang bata, ikaw na ang bata. Special child. Malingaw ta tong mga bibig ko. Anak pa naman siya, gusto siya maligo. Ya diri ka. Pwede natin maligo inani nalagulan, no? Giping, sakay dia ping. Di ko mo apil nila kay ngano ko cellphone. Bratohon. Gibiyakan. Nana siya picture dia kay di eh. Nana siya picture kay ko yun timo. Sa kada ka ng sumpulante. Gamay, dako ra ni. Ay nani ra jud. Ah nani. Pali ka pa ilar tampok. Ay screenshot ya sabi, screenshot. Screenshot ra kay di na mo kuan. Di ta mo click kay di na siya mo gana oh. Anta. Ali screenshot ra niya. Paraan na ba no? Wait lang. Lipat na sa mga punuping. Ay, lalong dira yaga. Dire po mo sa babaw. Wait lang. Lalom na dito yaga. Kag nasalig sila kay taas. Sige. Tapos unsa na lang kung mubo, yaga. Oh my gosh. Hindi, tsaka gano'n. Ang color po da, nakuan po. Ito may anak sa tubig ko. Katin ako yung tubig. Ano yan pag ina Oy, sayang. Jud kita. Da ito atong laki kay feeling virgin kay to. Siya pasahay ko na. Wala mo nakita oh. Wala to sa diri. Wala to ra oh, buta. Timirian. Marian. Sa na niya. Man, uy. Ayaw. Jaga sa istorya ba?
Paggubo, Ray. Paggubo, Ray ba? Sakay. Oh. Sakay, diyan ko na po. Sakay, diyan ko na po. Nari, gulita na doon. Naman kay gulitan ng rapeng diri sa kayo. Ayaw, palabis ibang lubot. Kita ko, kita lubot. Oh, nya, ito lang, sakay pa ko. Ako din, driver. Dili lagi. Dili ba daw kagud sir, di ka daw. Babali. Dili kayo doon. Hoy, di inog kaya. Hoy, tugan ang piyon. Tugan ang piyon. Ina, ina, pagkakunin ang piyon ni Miriam. Dali. Ako na mo ayaw na magliyaw. Iro mo ng god. Hi guys, dito ba ako? Hi, welcome to my vlog. Oo. Talk pa. Dali, tunga na. Dua na ka. Piyon. Dua ray. Tuyo pamantanan niyo. Trabaho. Ay, amoy. Sige. Lagi ko din. Lagi mo piyon, mura mo kita ba mo piyon sa Miriam. Ingat para sa Ben. Saan po cute? Wait lang, be. Ano, one. Uy, daghan tuyok na. Ay! Ano, daghan na tagiyari no? Ano? Ikuha mo, ano? Iduha. Uy, hamay padlong. Bali, ano yung kukong? Ako, Bin, ako na lang kanin dyan. Kay... Ako excited. Okay, mag-excited. Tingnan mo! Oh! Sige! Para ano sana? Ay, ayaw, dili sa pikas ping. Na, sige! Dili sa wala ping wala man. Ayun! Sige! Oh, wala! Sabay. Three! Wala tuwa doy. Panayang, oy! Oh, pasakay ta. Ganahan po ko gate kiyo doy. One, two, three. Hi Papa! Nandito na kami sa Wawawin. Saan sa to? Welcome to my vlog. Saan sa to? Hi guys! Apa sa kaya guys. vlog! Tama siya! Oh, pati ang ilok no. Lord Jesus! Hindi, makuya na yung cellphone ron. Ano ta na ikot Di mo din no, kumapit? pwede guid guro no ano. Ayoko! Gulit yun. Ni. Guys, pila na ta ka oras dire? 9, 10, 11, 12. Upat ka oras pa lang. No? Upat ka oras pa lang ta no? So 4 hours pa lang mi dire. Punan pa og unong oras. Pagod na daw si Marian. Napagod na daw iyang nawong. Hindi yung pagod na. Napagod. Pagod. Yung pagod ba nga pagod? Kapuyang espiritu basta pagod. Itipos ko kung ako ato tanan yaga. Pagod ka na? Ha? Pagod ka na? Napagod ka na? Pagod nila yun. Pumay, dala yung ikabdan, pumay ka rin. Ayaw. Si, dala yung kabalik ka lagi ka rin. Yung pagod na. Napagod. Hindi, pagod na. Pagod ba? Pagod. Pagod sa Napagod. init. Hindi. Patong sa kupuan. Patay, mura dyan. Labaw patay. Dah, na-plaster ang duha. Kinalingaw namin. Balik, ito yung Lang. Para sa ginawa na nila.
Okay, ganyan na swimming pool. Okay. Dili mabulay. Sa dagat ni. Sa mabot, so di ta kasurvive sa lagat sir. Iya na review. Ice cream. Yan. Tama na. Ganyan ko ah. Huyuan! Kago! Bali na maklaro yan ko an. Hungit. Nabi. Kumakaon di kay. Sige, butang yung kanyang isang tigil na. Dibjig ko niya akong kauban, oh. Tawag do. Sa dagway. Gi. Rahi. Way lubi sa inyo. Ang mga bata. Waka. Awards. Ito, dito na dito. Pinding tagak. Kamukha ka, bilangkan kayo. Oh, si Merian pod. Ay lang, takay lang. Ayan, makbong. Nalipong ako eh. Hindi ako kaulian ba? Inakoy. Nalipong ako.